karon kay tigkubra og pensyon sa kong ugangan madto ko sa ATM machine kay magkubra sa iya ang pensyon kay di naman ikakita, di man ikahibalo na mo tuplok-tuplok sa machine. So ako mo iya ang gisugo nga magkubra sa iyang kwarta dayon human na madto mi sa city kay mang grocery. Dayon before ta na mang grocery na may tubig dring mainom sa kudaan kay giuhaw kog binaklay kay layo jud pod. Dayon gikan dira sa amo ang balay padulong sa city murag 5 minutes ra siguro ibaklay. Pero kani laging murag baboy na talantawon hangakon na gyud tag binaklay niya gatulod pa ko aning kariton sa akong anak nang kaning akong anak di magpabilin kay wala pa mabilin lagi kay nangita pug piso ang iya ang amahan. So dire na ta sa groceryhan dako kay ning groceryhan nila dire malipong ra kag tuyok pero kani mga kalanuna dinhi ang akong nahibaw ang ako ang na tagbuan dinhi kani ra yung coke ba coke ra gyud ako kani mga ketchup pero umo ko nasayo daning uban ang usa ning mga kalanuna ay wala man ni sa muwa sa una mapalit tigdo akong ugangan kay maghimo lagi kog pizza ugma niya akong anak bon mo tabi-tabi pug apel tudlo daghan king ketchup diri lahi ni siya og kanang sana lami ba. Then ang mga uban din nga mga gulay gipangsulod na og lata kanang mga munggos ipangsulod na og lata kay kanang ganahan man kay nisda gud ana then kung anak ba natingala siya kung saan galangoy-langoy then pertin ginyang tudlo mo nang gihunong na ko aning mga isda kay lantaw siya aning isda galangoy-langoy lagi natingala siya maayo then kanilang pan kada adlaw ginis sila mo pan kay mo man ni ila oy silbi murag ilang luto ba nga kaning pan na dagko kayo og ibunal sa ulo makabungol mo ni pud ni ila ang panis nga ilang ipari sa pan then daghan kay apple ri klase ang apple kay daghan man kayong punuan ri sa apple kasi klase barato ra na din mga chocolate daghan kay mga chocolate lahi-lahi ug kanang lahi-lahi og formal lahi-lahi ngan then kamo na kuan na adjust og lantaw ba kay sakit gid sa mata gani ko nga galantaw ko ano yun. Then maghimo na kog pizza kaning kuana kaning karniha ato ning isang adlaw pagluto na ako ana hurot then akong ibutang sa pizza mo akong itoppings ba sa pizza. Imo lang na siyang ako lang na siyang gutad-gutaron og ginagmay. Kay aron mo akong ipaibabaw sa pizza ba katong do nga gipalit sa akong ugangan mo to akong buhaton og pizza. Sa una, wayog ko, nasayo dugon sa akong pagluto ng pizza. Ang kay makakaon ng ko sa una og pizza og naay mang libre sa nag-eskwela pa ko dayon og naay birthday makakaon og pizza. Kaning pipinong gagmay ako po na siyang sliceon kay ako po laging i-apil og toppings sa ato ako ang pizza nga gibuhat. Dayon ako po ning raspahon. Kani panis na siya ako po nang i-topping sa kuan ako nang raspa topping sa tani ay pizza lagi then butangan ako og gamay nga corn oil dayon ibutang nako ning dough dayon paibabaw nako ni og ketchup pwede po tomato paste nya kay ketchup man akong ingon ketchup mo akong ibutang kay di na sila mo react din na kay igor man sila mo kaon kay di man ta ko kabalo mo gama og pizza kay sa mua di man ko mo gama og pizza kay magkaon ra ko og libre nagama ra man pod mo na lagi ni atong naggama kog una giganahan sila kaon then ingon siya og kanang pagkamon lagi ko kadi akong brother-in-law kay og magluto-luto ko mukaon ra man pod mukaon gyud then mingon siya og delicious very tasty pero parat biya taw pero di na gid sila makareact kay kuan man ako may galuto igor gud na sila moingon og kanang city can you make this dish you understand how to make this one then mingon ko okay sagdi gid ko kay balo mingon ko okay kay umo ko laing trabaho din igor man ko mag ate man ni akong anak dayon magluto lagi usahay pud akong brother-in-law may magluto din akong ugangan og may magluto Armenian food gyud na iyang mahibaw-an kanang puros mga kuan ba kanang mga dry food ba mo na iyang pang luto-lutoon ni akong bana itlog ra gyud mo nahibaw-an na ni og magluto ora gyud na iyang lutoon ora na iyang nahibaw-an so okay na ning pizza nga akong gigama last toppings na to ang panis dayon ako lang ning ikatag ang panis
Dayon ready to cook na ni siya. Ito na ning ibutang sa oven. Dayon imo lang na siyang isit sa settings, sa pizza settings. Dayon ang kainiton atong ibutang sa 140. Dayon sa time ato lang ang tuplok-tuplokon aron isit nato sa time nga 27 minutes. Okay na ang tanan, magpaabot na lang kog maluto ni. So mo na ni porma sa akong giluto nga pizza. Thank you for watching. See you next video. Bye bye.